Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa ginusarang Sibyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuetes Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad si Pagtuki, Tats Samson, makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Mayo 24 karon 2014, ug adlawng Sabado, ug ang atong pagatukion ang pagsubang sa Sugbo. Again, ang ato ang topic karong buntaga mga higala, ang pagsubang sa Sugbo. Apan sa dili pa kita mo padayon, tuguti ako sa pagpangayog katahuran kaninyong tanan nga namati kanunay ug nagsunod kanunay nini atong programa. No? So kaninyong tanan nga naa diha sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhian, sa inyong tagsa ka panimalay. Maayong good morning gayud kaninyong tanan, no? Kay nindot kayang panahon nato karon. Ato ning pahimuslan mga higala, no? Kay nindot kaayo niya ato dayon sang greet ang ato ang mga suki kayong tigpaminaw, no? Sa mga lain-laing isla sa Bohol, sa Negros, no? Sa Leyte ug pipilang kabahin sa Mindanao, no? Ug ingon man sab sa ato ang mahal nga probinsya sa Sugbo. Kaninyong tanan, maayong good morning, oh, hilabi na gyud, no? Sa ato ang mga suki nga nagsunod kanunay, labi na gyud ni diha sa Rumi Store, no, nga si Antonio Cano yung pamilya sa nila diha po diay sa San Fernando, no. So diha sa Pangutana, Barangay Apas. So kagininang buntag, no, atong na kuanan nga nagpaminaw gid ni si Bay Tony Canoy ug iyang pamilya sa San Fernando. Kanyong tanan ha, mayong buntag ug ingon masab sa atong suki kayo diha sa Sitio Sindulan, Tinaan, Naga, Cebu. Labi na gyud nila ni Papa nato yung Mama Bibi, no? Og iyang mga kasilinganan diha nga nagsunod kanunay og si Remy. Okay, yun niya. Og sila pa si Bentoy og si Sir Rene, no? Nga ingon sad sila nga i-greet gyud sila, no, sa radyo. So mao na kaninyong tanan nga nagsunod, no? Kanunay. Unya pwede sad mong mopadala sa inyuhang mga ngalan haron ato sang i-greet, no? Okay, panahon sa ato ang programa. So kaninyong tanan, no? Balikon ako. Maayong good morning, no? Unya nining ato ang programa karon. Nindot kayo kay ang atong hisgutan, no, ang ato ang kultura ug kabilin mga higala. So mao na nga kuyog gimi ninyo haron ato ning sayran, no, gikan sa atong mga bisita. Labi na gyud sa paghisgot nato sa ato ang mga kultura ug kabilin mga higala. So karon taud-taud kuyugan ta sa atong mga bisita. Unya sila, no, ang mga tawo nga adunay igong kasinatian sa maong paghisgutan mga higala. So amo mong giawhag nga mo padangat sa inyong mga mensahe, no? Ayaw kaikog pagpadangat sa inyong mga mensahe. Mao ni ang ato ang mga numero, no? Dial lang sa 256-1679. Again, ang ato ang pagtugi hotline 256-1679 o baka sa 255-5754. Ang ato ang pagtuki mobile, ang numero 0933-265-8233. So muna ang mga higala, ang mga numero diin inyong mapadangat ang inyong mga mensahe. So kana muna gamitan ninyo haron pwede pon mo hatag sa inyong mga komento, no, nya ato ning basahon panahon sa ato ang programa. So mga higala, gikaingon nga ang kultura mao kini siya nagkumpleto sa pag-ila sa kaugalingon, no? It is an important factor that helps a person or a group identify themselves, no? So nag-ingon ang usa ka article nga ang kultura is the sum total of ways of living built up by a group of human beings which is transmitted from one generation to another. So pinaagi ko no sa kultura, members of the group are bonded together, creating a sense of belonging through community acceptance, no? So it is through preserving culture, no, pinagi ko na sa pagpreserbar sa kultura ug ingon man sa kabilin, that a people's identity is continued, no? So daghang mga kalihukan nga nagpromote sa kanang kultura ug kabilin, no? So mo nang pinaagi niini usa na niini ang gabi sa kabilin mga higala. So ang gabi sa kabilin usa ni siya ka tinuig
nga kalihukan nga nagsugod atong 2007. So niining tuiga ang gabi sa kabilin nagtutok kung unsaon pag-develop no o paghimo nga mamahimo siyang prominente no ang metropolis dinhi sa bahin sa ato ang nasod, making it the Queen City of the South no ang Cebu. So gabi sa kabilin will also rediscover Cebuano identity expressed through art, performances, and other cultural activities. So, ang pangutana mga higala, with this not to be missed event, no? Dili siya ang ngayong palabayon nga kalihukan, kini tuki o nag-istorya no? Sa pagtubo sa Cebu as Queen City of the South. So, unsa may ma-expect sa mga katawhan nga ilang ma-experience o makita no sa gabi sa kabilin. So mo ni mga higalang mga pangutana sa nga atong ipadangat ngadto sa atong mga bisita haron ilatang sayra no kung unsa gining gabi sa kabilin, unsa maning kultura o kabilin, unsa may tipik niini sa ato ang pag-ila sa atong kaugalingon o pag-ila sa usa ka komunidad or grupo. So muna mga higalang mga pangutana nga atong ipadangat ngadto sa ato ang mga bisita karong taud-taud. So kaninyong tanan amo manggiyawhag sa pagpadangat. Unya, sa ato sang Facebook account, dito atong i-post no, ang pangutana, pwede ninyong matubag, what is your favorite heritage site or museum here in Cebu? O ngano, no? Sa inyong mga paborito nga heritage site o baka museum dinhi sa Cebu o ngano. So pwede ninyong i-post ang inyong mga tubag ngadto sa ato ang Facebook account. No, atong ang Facebook account mo ang www.rafi.org.ph/pagtuki, no? So mo na siya diin inyo ning mapadangat ang inyong mga mensahe. Okay? So di na to lang ngayon mga higala, ato dayong ipailang ato ang makuyog dinhi sa studio karon ang kasamtangang curator no sa nabantog na sad nga Museo Sugbo dinhi sa probinsya sa Sugbo. Way lain kundi si Miss Masi Cabanis no. Miss Masi, mayong buntag. Mayong buntag Sir Tats og sa ang mga suking paminaw sa ato ang istasyon. Mayong buntag. So atong balikon Miss Masi no. So kuyog nato si Miss Masi. Cabanis, Miss Masi, mayong buntag. Mayong buntag sa tanan natong tigpaminaw sa atong istasyon hasta sa mga sakop nato sa Museo Sugbo nga naminaw karon no ako silang giteksan nga paminaw gyud mo. Paminaw gyud no ang taga Museo Sugbo. Og yun masab sa itong mga kadagkuan sa probinsya. Yes. Alright. Nya ang ato sa mga kaubanan Miss Masi sa Our Cebu no nga kuyog nato pila na kabulan ang niagi. So kanilang tanan maayong good morning. Okay, so di na to siguro langanon no sa pagpangutana si Miss Masi mga higala kabahin no nining atong pagaisgutan. Okay, Miss Mas, unsa man kahay papil no sa heritage site o baka sa museum sa pagbalik saysay no sa sugilanon sa pag tubo sa kaning gitawag na tog Rise of the Queen no kining gitawag na tog Queen City of the South. Dako gyud kaayo og role ang museum no labi na sa Museo Sugbo isip historical museum nga nagsaysay kini sa ato ang istorya mga Sugboanon gikan sa wala pa ta nasakop sa mga katsila hangtod sa pag-abot sa mga katsila, mga Amerikano, paglingkawas nato sa mga Hapon. So dako gyud kaayo siya og kanang maistorya nato kung unsa gyud ta kaniadto, which is also important no sa ato ang pagtan-aw sa ato ang kaugmaon kung kibaw ta mo tan-aw sa ato ang kasaysayan, kibaw sa ta asa ta padulong. So ang Museo Sugbo usa na siya ka historical museum. Yeah. One time nakasunod di lang mga duha na siguro kay nakasulod ko diya. Makita gid nimo ang lain-lain nga mga panahon sa mga kabilin nga og istorya sa mga panahon no matud pa nimo gikan pa sa Katsila. Yes. All right. Para day sa katong wala na kahibaw ang kaning Museo Sugbo mao ni siya katong karaang CPDRC.
Nadiha Oo, dapit ang sa MG Carcel Cuenco. Cebu, yes. Gitukod ni siya 1869 o mas nabantog ni siya sa isip CPDRC. Karon usa na siya ka museo. Hain naa diha tanan natong mga importanteng mga historical artifacts no nga daghan kaayo og ikastorya bahin sa ato ang kulturang Sugbuanon. So diha saysay o maglambigit nato no sa ato ang kasinatian or kasaysayan no sa pagsugod. All right. So mo na mahigala no kung maka drop by mo o makaagi mo diha sa MG Cuenco dapit no katong diha nasunugan no dako kayo at bang na diha ang Atbang. Museo Sugbo. Yes. Okay. Now Nismas unsa man ka importante no sa pagkahibaw o sa pagkasayod ug pagsabot no kanang sa kabahin sa Cebuano identity. Dako gyud kaayo og kanang importansya no nga makahibaw ta sa ato ang identity isip labi na isip mga isip Sugbuanon. Importante kini para sa atong kalambuan. So kita manggod kinahanglan ta mo tan-aw sa atong gigikanan aron sa ta makahibaw sama sa atong aong giingon ganiha kibaw po ta sa ato ang ginikanan. So it is really important nga makahibaw ta sa ato ang cultural identity. Like for example, Sir Tats, atong niaging buwan na ami mga bisita gikan sa Philippine Military Academy no. Unya dako man jud kay na sila og role sa pagprotect sa ato ang nasod. We were able to share nga kung gusto ta maprotektaan ang ato ang nasod kinahanglan makahibaw sad kita sa ato ang kasaysayan. Aron lang kay boss kung sa ilang giprotektahan. Yes, makahibaw ta kung unsay ato ang gipanalipdan no. So dako kaayo og role. So if we have that sense of pride sa ato ang cultural identity, dako kaayo ta og matabang ani para mas magampan nato ang ato ang pagkasugbuanon. So murag bugat kayong mga punga no. So ang pagproteher no, ang pag laban no sa ato ang unsay naa nato nga diin tipik sa atong kasaysayan may importante sad natong panalipdan. Okay. So mga higala niabot na gyud ang ato ang usa sa ato ang mga bisita karong buntaga ang kasamtangang executive director no sa Rafi Culture and Heritage Unit, waylain ang atong suki, no? Ang usa sa mga kabilin si Doc Joy Hiram. Doc Joy, mayong buntag. May buntag dia Sir Tas ug sa atong suking tigpaminaw mura komportable nako aning imong pagtuki kay suki kay ko nya ganahan kay ko nga kulo kabildo nimo bahin sa mga tema sa atong social development no diin ang atong foundation gusto nga mao ang vision sa ato ang founder no ang ato sang kabilin no nya mangayo ko pasaylo nga na late ko so kaayo okay ang nahitabo man good nindot sad ni no kay kung tan-aw nimo Sabado di mo kay ko tigawas og Sabado bukas kay kung Sabado buntag yun na kayo ato sa office di ba so di pa kayo kana ding mga alas 9:30 kusog na kayo but niliko ko diri sa Mainport area which is kay ganahan ko nga mutan-aw kay usa man gud sa tema nato ron kay kini nga mga lugar no usa ni sa atong mga historical kayo okay kayo so muna nga malipay ko magtan-aw nga daghang kay activity ba heavy traffic pero kung tan-aw nimo kung unsay gipangkarga puro container vans so open vans man gani kanang naay mga kabilya mga inana so nakaingon ko nga well yes kanang malangan tuod ka kanang ganahan ka nga imo bang kuan nga ang dan unta limpyo kay aron ka ditso pero on the one hand may numdum ko sa kung mami yun siya unya og limpyo ang dan unsa na malay pasabot ana nga way activity o way activity so mutong pag-agi na mo sa port area mo bitaw diha pag nitawag ko ni kuan no Miss Roxanne kay naami to kung ang daghang kay nagsunod ang mga container vans nga magkarga og mga kanang construction materials no so ang pasabot ana nga makita nimo ba nga ang nakanindot kay construction materials sa ato pa dunay ekstrang kwarta ang tao nga pagpalit ani mga materials kay gusto na siyang mo reconstruct no nya kay bao man ta nga
dako man kay mga katalagman nga nahitabo no, so nakain ko nga sige okay ra ako gyud yung isaysay kay at least excuse Yes. ba. But nindot man gud ni siya, connection man gud ni sa Yes. mamo nang ganahan ko moagi dito Correct, because correct. connection niya may buntag na ay Miss Masi ang May buntag, Ma'am kuan, Joy. no? Ang kabilin sa ni Happy Third Kabilin sa ni, kabilin sa ni, no? Lisod sa digmawa ni nga Ah, lisod kabilin. na siya mawa. Okay, Doc Joy, siguro labi na gyud no sa pag karong umaabot 30 na amantay dakong kalihukan, no. Doc Joy, taga-economy sa economy sa unsa man gining gabi sa kabilin og kanus giunsa man ni siya pagsugod, no? Og unsa iyahang tumong og tuyo niini? Una sa tanan, ang gabi sa kabili nagsugod ni siya, gimugna ni adtong 2007. Unya Okay. nani ko ano kay ang kuan gid ani Sir Tats atong 2007, 2006 man ko ni appeal sa Rafi, no. Pero before ana ko'y nakita ang mga kalihukan dito sa gawas nga nindot kaayo kay pag-popularize ba aning kani bitaw mo appreciate ta og unsa ta or unsa ang mga heritage sites. So mo to nga pag join ako sa Rafi ko ano si kugunahonin ko mo ni akong i-suggest, no. So mo to nga at that time ni suggest ko sa president si Monsignor Carlito Puno sa Visayas Association of Museums and Galleries ko nga Monsignor na ako'y concept, no, kay pag join ako sa Rafi nagbuhat ko concept kung unsaon, no. So kay appeal man to atong COO mo kay pangayoon di ba sa mga plans. Unya appeal na siya sa advokasya kung diin imong pamathon ang mga tao kung unsa ining museum kay usay man gud namo ko na notion nga ang museo para lang sa mga field trip para kung si ma'am wa sa eskwelahan kay naay meeting hala pa doon ang mga estudyante. So and also wa sila kahibaw nga ang museo ug ang atong mga ang kanilang conservation ang museo usa ka pamaaging diin mahigmatata kung kinsa ta sa giingon na ni Masi earlier nga ato ning mga kabilin mo ni lugar nga diin educational gyud siya ba. Unya gawas ana duna say kanang importante nga kalihukan nga kung gusto na to i-preserve kung kinsa ta, gusto na to ma-appreciate kung kinsa ta, gusto ta nga mo develop og pride sa atong kaugalingon unya dako kayo ang atong kuan on tourism. So numero 1 man gud nga imong i-develop ang pag-appreciate sa mga tao kung unsa ang nasa ilang palibot kay ang kuan ang kung maka-appreciate ka sa imong palibot manggod ma-aware ka unya kay makita ka sa iyang significance then ma-develop nimo ang imong appreciation o protection kay mao man na kay dili man na mahimo nga ang mga mga turistang mo anhi dinhi whether inbound within the Philippines or outbound gikan sa gawas o kanang inbound gikan sa gawas international dili man na sila actually consumers ra magyud na sila pero kinsa man ang mo proteher aning mga kabilin, no, nga mga mutya sa mga singot ba sa atong katiguangan Ma-consider nato nga treasure ni nato. Treasure. So dili man na mahimo nga kanang gobyerno lang kay usay man gud natay mga notion nga og heritage site na gobyerno gyud na. No, kitang tanan do na tay lakbit, no, do na tay part aning ato ang pagproteher mo ni nga ang katong kuan ang gi-experiment namo in 2007 tulog yun ni ka institusyon ang ni Salmot, no, Ramon Aboitiz of course gipanguluhan atong kuan of course ni kuan, no, nga gisuportahan ta sa atong kuan kadagkuan gyud sa foundation to go into this experiment kay nana man ta di ba mo Musuway sa ta. So unya nisugot si Monsignor Puno, si Monsignor Besares sa Cathedral Museum. So experimento na mo nya from 2007, 2008 ni kuan gyud to siya nilambo ba hinay-hinay, no. So Rafi pa to Doc Joy, no, sa 2007 Rafi dayon kanang diri sa Cathedral Museum, og ang unsa ni kanang Santo Niño Museum na so kini pag yung tulong mo nagsugod tulo unya pagkasunod tuig ni kuan ni sa actually standby adto at that time already ang say nga nani kaning Fort San Pedro layo man kanya iuwan man may pagkaalas 10. Okay ra to kay nangalipay kay you know daghan biya sadto mga 200 250 okay ra giuwan kay grasya man ang uwan, di ba? Unya so mo tong pagka kuan wa gyud kaabot kay dito sa Fort San Pedro. Unya pagkasunod tuig mo to officially ni appeal ang Fort San Pedro ang Yap San Diego House unya ang I think so nagkadaghan every year unya
di man gud ta ang So atong gikan sa tulo Doc Joy, unya karon nga tuig pila naman mga 7, 8 ka tuig na. Oo, ikawalo na rin Ay, nato kawalo ka na tuig to ron. So Oo. karon ang gidaghanon Doc Joy. Niabot gikan sa syudad sa Sugbo, no? Dinhi man ta sa Cebu City kay. Sa una, sa dire to sa syudad. Syudad ni sunod Nagtuyok-tuyok. nagtuyok-tuyok ni sunod dayon ang Mandawi, Mandawi. ni apil sila. Pagkahuman ni apil ang last year ang Talisay. Ang Talisay. Kunya kuan sa the year before Talisay niya ang Lapu-Lapu dayon. Lapu-Lapu. No? So upat na ta ka syudad sa kaning So kuan, imagine anang- na nimo ha. So nakakita gid siguro sila Doc nga kanang unsa ka importante unsa kay kini silang mga syudad nga atong gisgutan o mga lungsod. Kuan mo guni sila kanang nalambigit man gini. O apil gili kay ang kumayong ko kagkabilin kanang usa ta ka probinsya Sugbo, in fact Sugbo tano, so dili na kay syudad sa Sugbo kung dili ang tibuok Sugbo kay usa man ta ka entity, no, nga nagsuportar sa usag-usa. Sumuni ang kuan Sir Tats ang 2007 until karon nga kuan nagyud unya kaning ang nakanindot man gud kay ang kuan dili man ta mambitar sila may mo kuan nga mo apil mi ana ra man gyud na wa man tay So pagkaibaw na nila oh, nga kanang mao ni ang nahitabo, mao ni ang impact sa gabi sa kabilin, sila mismo. sila mismo Ni padayag. ni padayag unya even ang mo ni nakanindot kay ang private o private o public, no, dili man gud mahimo ang usa ka kalihukan nga kanang kuan lang private lang, no, Correct. kay inubanan ang kanadig mga daan nga pagsirado ang traffic public kuan man na so government ang LGU. So nagtambayayong ang private ug ang public niini sa pagpahigayon sa gabi sa kabilin. O so Alright. dili ni siya mahimo ba nga moingon bitang kuan nga Rafi dili oy ang kaning mang good weather gamay or dako na dako mo siyang contribution kung huwa man ako Yeah. ang termino ni Mr. Bobby ang atong president ingon siya nga primus inter pares nga kuan equal gyud ta ani first among equals, First no? among Una equals. sa kuan una tang tanan way naawahi way gamay way dako way inana gyud na kay di man na mahimo ang usa ka Pero Doc, kakalihukan. moingon ta nga ang tuyo ug tumong gyud niining gabi sa kabilin unsa man gyud? Ang tuyo ug tumong una ang pagpaghimata sa atong mga katawhan Okay. sa atong kabilin ug Okay. number one is raise na tong awareness unya para ma-appreciate nila pagkahuman ilang i-protect kay secondary naman gud ng para namo ha sa kuan secondary man gud ng mahimo siyang tourist destination although dako siyang impact Sir Tats kay ang kuan ang Cebu baya gi-identify gyud siya ang iyang pinakadako nga value is ang iyang cultural heritage nga kanang ang iyang cultural heritage nga component, no, which kuan kita sa cultural tourism plus ang atong mga infrastructures na amang gud dinhi so na tay ports nga mahimo sang jump off so kung unsa man kay success sa Cebu sa iyang tourism enterprise, no, sa cultural tourism mukuan ko ni siya mo trickle man sad na siya sa ubang Pero Doc, akong sunod nimo pangutana, unsa may nakahimo sa Cebu? Unsa may mga milestone nga nakahimo sa Cebu nga kanang gibantog nga Queen City of the South. Apan, Doc, tubagon lang na nimo. Human lamang nini ato ang pipila ka mga mensahe. Mahigala nga ato ang takna alas 10:25 na ang maong time check dalit ka nato sa Vic Enterprises, your partner in construction materials since 1957. Kahibaw ba mo nga nagsugod ang gabi sa kabilin sa tulo ka museo ug usa ka dapit sa kabilin? Unang gipahigayon ang gabi sa kabilin ni atong Mayo 25, 2007. Diin lakip sa nisalmot niini mao ang Casa Gorordo Museum, Cathedral Museum of Cebu, Basilica del Santo Niño Museum ug ang Fort San Pedro. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Usa ka tree growing seminar ang gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi, inubanan sa Department of Education kun DepEd Cebu sa nagkalain-laing distrito sa Sugbo niadtong Marso ug mulungtad hangtod Mayo 30. Tinguha sa seminar nga gitawag og Re-Echo nga mahatagan og kaalam ang tanang mga tutudlo, school heads ug mga non-teaching personnel sa nagkalain-laing tunghaan sa Sugbo may tungod sa saktong pamaagi sa pagtanom og native trees. Tumong sa Rafi nga makapahigayon og 99 ka mga seminars sa 55 ka lokal nga distrito sa tibuok Sugbo ug kasamtangang kapin 30 ka seminars na ang napahigayon niini.
Isip katambayayong naatasan ang DepEd Cebu sa pagtukod og mga indigenous nurseries sa mga tunghaan ug pag-amuma sa mga native trees aron makabot ang 90% pataas nga survival rate niini. Sa laing bahin, naatasan ang RAFI sa pag-abag ug paghatag og mga native tree seedlings sa DepEd Cebu nga may kaubang tag sa scientific names ug common names niini. Ang Tree Growing Re-Eco Seminar ubos sa Green in Philippines program sa RAFI. Sa laing balita, gideklarar nga mananaog ang mga manalangoy sa RAFI sa Milabayng Ulango Challenge Open Water Swim 2014 nga gipahigayon sa Crimson Resort and Spa, Lapu-Lapu City ni atong Mayo 17. Ang kusog nga mga balud wala nagpaundang kang Lauren Dale Chavez sa pagkuha sa iyang ika-4 na titulo sa 6K Women's Division, human mapildi niya ang second ug third nga sila Trina Caneda sa Cebu Blue Marlin Swimming Club kun CBMSC. Wala usab nagpapildi ang manalangoy sa RAFI sa 6K Men's Division nga si Keith Ashley Ocampo, diin na depensahan niya ang iyang titulo gikan sa silver medalist sa palarong pambansa nga si Ichiro Kong. Nakuha usab sa Team RAFI ang titulo sa 2K Men's Division pinaagi sa manalangoy niini nga si Jeb Kane, human gipildi niini si Aaron Grand Embuscado sa CBMSC. Ang Ulango Challenge Open Swim 2014 gisalmutan sa lain-laing manalangoy gikan sa Japan, Denmark ug Australia. Usa kini ka kalihukan nga nagtinguha nga makatigom og pundo sa pagpatukod og tunghaan alang sa mga kabus nga kabataan sa isla sa Ulango. Ug mao kini ang mga nahitabo karong semanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini sa pagtuki Gigi, mayong buntag. May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay gilugwayan ang deadline sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nag-unang Social Development Awards sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/triennial awards. Ipada ang nahabang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234, local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144-005 alang sa Sun, 0949-7643525 sa Smart o 0927-5768055 sa Globe. Katapos ang pagpanabot sa nominasyon sa Mayo 31, 2014. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang hangayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Okay, balik ta mga igala. So sa dili pa mo balik ta ni Doc Joy og ni Miss Masi, naatay caller. Okay. Go ahead. Hello. Hello, mayong buntag. Mayong buntag sa inyong tanan, mayong buntag Sir Tad. Mayong buntag. Mayong buntag sad sa atong mga suking tigpaminaw. Mao din ni si Lorraine Los Baños. Para sa ako, ang pinakanindot yun na heritage dan sa Cebu is ang Heritage of Cebu Monument na makita kini dool sa Parian Street. And since kini na monument is buhi pa, gina-preserve yun sa mga Cebuano iyang pagka-detailed o pagkakusgan sa maong monument. Og tungod ni ana, continuous gyapon ang pagbisita sa mga turista sa atong gitawag na monument. So, mao kato Sir Tad, daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. Daghang kayong salamat Miss Lorraine, no? Los Baños. So ang atong unang caller. So napatay line? Okay, go ahead. Good morning Sir Tad. Good morning sa Good tanan morning. natin sa Mindanao. Mayong buntag. Ang pinakagusto gid nako no nga heritage site diri sa Cebu kay ang Magellan's Cross kay mao man gud na ang Magellan's Cross, gid yes. nako nga makita sa una pag abot nako dari sa Cebu kay since dili magid ko taga Cebu, taga Cagayan ko unya. Interesado kay ko sa Magellan's Cross kay gakakita naman gud nako na sa una sa storybook unya sa una gakabasa ra nako siya nga importante lagi daw siya kaayo. Unya importante gid daw siya pag visit na nako unya na-amaze ko kay tungod ana bitaw marag na discover gid nako nga asa ko nagikan akong relihiyon unya murag na proud pug ko tungod ana so murag nakita na gid ako sa. So Miss Rosel, nakahaw ka dito sa kuan? Nakahaw ka dito sa kanang namnay hagkanan ra ba diha? Sa Magellan's Cross? Sir Tad. So ako si pagtuki Rochelle Sir Tad. okay, so daghang kayong salamat, no? So mga itong mga caller mga higala, so naka-appreciate sila sa monument, no, nga naa diha duol sa may Parian Plaza. og ingon man sab sa Magellan's Cross.